DXDC Radyoman Report. Gipangligsan sa mixer truck ang taxi of van dihang nawadaan kinig preno kaganihang alas 12 sa kadlawon sa may Katalunan Grande ning Dakbayan sa Davao. Sumala ni Police Corporal Ronald Relativo, PS3 Talomo Police Traffic Investigator, atol sa interview sa Armen Davao samtang nagpaabot ang taxi ug van nga mag-green light gikan Barangay Katalunan, Pacific Garcia Highway, Bangkal, Davao City. Nilahos among mixer truck ug napagan ang maong mga sakyanan. Angol ang driver nga si Rodelo Alvarez Suwakasa, 43 anyos nga taga Sorala, South Cotabato, sa pagkabalintong sa gidriver ni ining mixer truck. Samtang luwas ang mga sakay sa van ug ang taxi driver sa disgrasya. Sigon ni Relativo, plano sa mga involved sa maong vehicular accident nga mag-areglo ug dili na magpasang at paog kaso batok sa driver sa mixer basta tubagon ang mga damyos sa sakyanan. Gikan to sa babaw pa lang daan, kabantay na siya nga nawadan siya break. Moto iyang gi-swerve diri sa may outer lane banda. Pagkatumba dito sa may positive banda, moto nga natuwad to iyang mixer dito po naigo dito sa naghunong nga taxi o gatong kuan kining highways nga van. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.